Usa na usab ka Malasakit Center ang opisyal nga giabrihan dito sa Zamboanga, Sibugay sa pagpanguna ni Senador Bongo. Kini human giangkon sa gobyerno sa probinsya nga dili makakaya ang probinsya nga panggamhanan sa gikinahanglang pinansyal aron itabang sa mga kabus bisan pa man sa ilang paningkamot nga tubagon kini. Giinagurahan ang dugang Malasakit Center sulod sa bag-ong giablihan nga George T. Hofer Medical Center sa Zamboanga, Sibugay. Sa iyang mensahe gisaysay ni Senador Bongo. Ang Malasakit Center po ay batas na. One-stop shop po yan. Nasa loob po ng hospital yung apat na ahensya ng gobyerno. Ang PhilHealth, PCSO, DOH, DSWD na handang tumulong po sa mga poor and indigent patients. One-stop shop po siya. Lalapitan po ng mga pasyente yung kwarto doon. Hihingi silang tulong sa PhilHealth, PCSO, DOH, DSWD. Para po ito sa mga poor and indigent patients. Matong ni Bongo nga ang tanang mga Sibugay nun makabinipisyo sa bag-ong giablihan nga Malasakit Center sulod sa maong tambalanan. Gawas sa Malasakit Center, ang buhatan ni Senador Bongo ni gahin og 20 milyones ka pesos aron magamit sa bisan unsang panginhanglanon sa pasyente. Nagpasalamat si Sibugay Governor Dr. Ann Hofer ang Senador Bongo sa tabang nga gihatag sa George T. Hofer Medical Center. Forward sa future, sa 2013, I remember that when I won, I said, this should be our goal, to give our constituents a beautiful place, a hospital where they can really be cured. Sa pagkakaroon, dili na kinahanglan nga mobiyahe og 3 ka oras ang mga pasyente paingon sa Zamboanga City. Kay abli na ang George T. Hofer Medical Center alang sa tanan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga, Sibugay. Stay safe.